Ano na sa tadiri kay nasilduan naman ta kani atong kwarta ato ni siyang gamiton para ma-invest ba para magsaka ba no. Kay sayang kayo nga atong kwarta mapundo ba. Mo na nga nakanuhon nako nga mopalit lang ko og kabaw. Na may kabaw nga gidil diri nga brato rasad. Maila ni ba nga atong kwarta ba nga dili siya mawagtang ba. Nya magkanak-anak sa ni sila aw natay mapundar or maabot ba. Yan nasilduan man tarog dako-dako ngoni nga nakoy garing kabaw ron para rasad ni sa amo ang pamilya nga makakuan ba makahayop sad mi ba. So mao ni mga kaidol ako ipakita ang kabaw nga akong napalit ron barato ra sa gaydi siya igo-igo rasad sa sweldo tong nasilduan ta ba no silduan ta sa atong hinaguan karon. Mao ni mga kaidol nga ako ipakita ninyo nga nindot kining kabawa kay presko pa kay ba niya wala pa kagig anak para mga kaidol na kaidol andara kabaw atong kana ara kabaw no barato ra kani siya pero ipakarga pa man ganahan ka mo karga ano yung mga kabaw daghang kini ko napalit mga kaidol ano yung mga kabawa barato ra ba no ano yung mga kabaw makita ninyo nga steady rin siya, mo nang dilig yun mapahak ang atong kwarta kay steady ra man siya dire. Dili sa ni siya mawala. Ug mawala ni siya dol kana kay gikarga. Gikarga na sa mga kawatan. Pero di man ni madaog. Mo ni mga kaidol pakita lang ako yung daan. Ato i-invest tong kwarta kay nasiluan man tag dako-dako. Kita ninyo mga kaidol salamat kay diha sa mga viewers nako diha, nakahayop na gyud ta. Ayaw mo kalimot sa pag-share ha kay mopalit patagdaghan na ni. Mupalit patagdaghan ani mga kaidol. Mupalit pa ta mga kaidol ha. No. Makita nimo nga no. Na dito naiitom dito nanganak na sa diya kita Na ubay na ni akong kabaw mga kaidol, puti itom. Pili lang mo diha. Mo ni nakapalit-palit na gyud taon ta. Ayaw mo kalimot sa pag-share mga kaidol ha kay mamalit pa ta. Dagko na kay kong kabaw. Dagko na kayo na. Dagko na tangkay sila, no? Dagko na kay kong kabaw. Ang uban nangapahak ng sungay. Tungod sa kaguwang ba. Mo ning gipamaligya na lang. So mo tong idol kalimot pag-share sa kong video mga idol para makapalit ta sa tagmayo daghan. Mga kaidol atong testingag sakay mga kaidol kung kaya ba niya kung magadaog ako niya. Mga kaidol. Idol okay kayo? Lapos lang gid kong kabaw ni idol. Mga kaidol lapos lang gid ay. Papuslan gid ay. Okay na mga kaidol.